Nakagwanta. Wa nakagwanta si Cebu City Councilor Regialon, niresign na isip chairman sa Traffic Management and Coordination Committee tungod sa grabing ka-traffic sa Cebu City o grabing bash sa mga tao diha sa social media. O sanis mga hinungdan nga ni resign si Atty. Regialon, mga kabombo. Tungod po aning nagpadayon nga trabaho sa ruta sa BRT, kining ruta sa BRT project diha sa may Jones Avenue, o sa Bacalso, mao'y nakapasamot sa traffic sa Cebu City nga daghang mga tao ang nahasol og sa grabing ka-traffic, ang napurwisyo sa grabing ka-traffic, mga kabombo. Okay raman unta nang maghimo tag project alang sa kalambuan sa syudad sa Sugbo, pero kining BRT project alang kanako daghan naman ang mga napurwisyo nini. Daghan na ang napurwisyo nini, mga kabombo. Nalanghid si Konsehal Regialon nga kang Mayor Mike Rama nga mo resign siya pagka-chairman sa Traffic Management and Coordination Committee o ipadala na lang kini sa lain sa pamasin nga masulbad ang traffic sa syudad sa Sugbo. Nagpasalamat usab si Konsehal Regialon ngadto kang Mayor Mike Rama tungod sa pagsalig sa mayor ngadto kaniya nga mag-silbing chairman sa Traffic Management Board. Madto pa ni Regialon nga bisag unsaon o paningkamot aron masulbad ang traffic apan dili jud masulbad. Di jud masulbad ang traffic sa Cebu City tungod kay nagkadaghan ang mga sakyanan nga nagdagan sa Cebu City. O nya ang atong mga kadalanan wala mulapad. Mao lang gihapon ang gilapdon sa atong mga dalan. Kining problema sa traffic mao ni sagad nga problema sa mga highly urbanized city. Maong dili nato angay nga ikatingala nga traffic ang Cebu City tungod kay ang uban nga mga dagko nga mga syudad traffic mansad. Apan dunay mga nanggawas karon nga istorya nga kung mag-meeting ang Cebu City Traffic Office kung CCTO, dili daw apilon sa meeting si Konsehal Regialon. Mura daw og taw-taw ra sa kahumayan si Atty. Regialon kay tuod man, chairman tuod siya sa Traffic Management and Coordination Committee, apan dili man siya apilon sa mga meeting. Basin pod og mao ni ang rason sa iyang pagbuhi sa katungdanan, mga kabombo.